Normal raman sa ato nga mangita tag partner. Kanang relasyon nga pang forever ba? Pero napoy pipila ka mga tao nga mas gipili nilang maging single na lang. Napoy uban, desperado o desperada na kayo makakitag partner. Lailahig kagustuhan ang matag-usa. Pero timan dili tanang single, magulanon. Dili pud tanang naay karelasyon, malipayon. Kasagaran makita nato sa social media, ilang giportray nga magulanon ang single life ug di daw fulfilled ang kinabuhi. Sa ingon pa nako, bag-o lang, ang single nga desperado na kayo makakitag pares, mao na di kaagwanta og single life. Sila ang magulanon. Pero katong mga single by choice, sila ang malipayon. Sa tinuod lang, daghag benepisyong makuha ang pagka-single. Namo po benepisyo ang in a relationship. But the only difference is which benefits a person values more. Mao na niyang upat ka hinungdan kung nganong gipili nila nga maging single na lang. Number 1, gusto nilag kagawasan. Kung wa kay gipanumpaan nga minahal, syempre gawas nun pa ka. Gaan ang kinabuhi basta nag-inusara ka. Walay commitment. Samot na nga di pa ka anda mo commit. Samot na pod kung napakay pangandoy, napakay gustong tumanon ug di sa ka gustong sagabal sa kinabuhi. Many people focus on enjoying the freedom until they are ready. Mas di pod ka ipit sa oras. Kung in a relationship manggod ka, wala kayo kay oras sa pag-inusara. Naamanggoy time nga gusto natong mapag-isa sa ba, kay para malinaw natong utok. Pero di na kayo na natong mabuhat basta naa na tay partner. Samot lang nga gusto sa atong partner nga mukuyog sa ato kung gusto unta tag alone time. Di na matawag og alone time. Ipit na atong oras sa pag-text nila, sa paglaag kauban sila, date o gamiton pa ang oras sa ubang buluhaton. Pero wa may sayop sa pagbuhat ana kung tinuod mong nagminahalay. Pero mas lami mong good pod mo spend og alone time. Mao bitaw na partner nga moingon nga mura na daw sila natuok sa ilang paris. Mao na ilang buot pasabot kay wala man sila'y oras nga mag-inusara sa. Mao nang importante kayo ang alone time bisag in a relationship na ka. Kung lami magkauyab, mas lami ang single. Kay di na ka kinahanglan mananghid kung asa man ka moadto. Makabuhat kag mga butang nga gusto nimong buhaton. Magahinan nimog oras imong mga hobbies, imong mga higala, imong pamilya, imong hatanan oras. Usa pa pod kung nganong gipili sa uban ang single life, kay di sila ginahan nga naa sila'y kabahin sa mga desisyon. Kung naamang gugay partner, kinahanglan pa kang mangutana kung unsa iyang gustong kanon, unsay gusto niyang tan-awon, asa dapit gusto niyang adtuan. Unya kinahanglan nimong sundon ang tanan bisag against to sa imong kagustuhan. Pero ang mga single, they appreciate that they don't need to compromise to keep everything peaceful. Kana pong mag-travel, syempre lami kayo kung naa kay partner kuyog, pero lami mo biyahe nga gainusara. Nga naman, praktikalan na lang ta, dili doble ang gasto. Pero pwede magkamubiyahe, bahalag in a relationship ka. Pero ang problema lang, bahin imong hunahuna. Kay nabilin man imong partner. So lisod kayong mag-enjoy, kay mura kag makonsensya ba. So being single allows you to be more spontaneous. And you can travel with no hesitation. Sa mga viewers nako, wao gaingon nga bati ang kinabuhi nga naay karelasyon. Ang punto lang nako, mao ni ang benefits sa mga taong single. Number 2, dali kang mulambo. Mas dali unta mulambo kung nakapares kag pareho nimong mindset. Kay build empire jud ang goal. Pero kung nakapares kag palahubog, sig adtog club o toxic kayong nga tao, mas maayo pang mag-inusara na lang. Life is all about learning and growing. Napansin ba nimo nga nabag-o imong kinabuhi sugod atong gibiyaan ka? Nakakat-on ka sa sitwasyon, di ba? Mag-function og sakto imong utok kung gainusara ka, kung walang-wala na ka, kung hugno na imong kinabuhi. Kung naamang kay karelasyon, komportable naman ka. Di na mo function og sakto imong utok. Kay puro emosyon na ang ga-drive sa imo. Wala kay mahuna-hunaan kung unsay angay i-improve sa imong kaugalingon. Kay komportable naman ka. Pero kung mag-inusara na ka, samot na nga bag-o pa kang gibulagan. Dako kay kag makatunan sa imong experience. Ug mao na mo bag-o nimo. Dira na dayon manggawas imong mga ideya. Mas buna ko wao gaingon nga bati ang dagan sa kinabuhi sa mga in a relationship. Ang punto lang nako, dako kaayog oras ang mga single para mobuhat sa ilang passion. Kung single man gani karon, ay sa pagdali. Di bitaw lumbaan ang kinabuhi. Tarunga sa imong kaugalingon. Iagi sa saktong proseso imong kinabuhi. Kay di ra balalim ang kinabuhi sa minyo. Ay kasuya kung nakauyab na imong mga higala. Pag-focus sa daan kung unsa pay i-improve nimo sa imong kinabuhi. Ayon na pangitag partner kung financially stable na ka para di ka magnanga sa kaminyoon. Daghan na kayog nagminyo ron nagasalig gihapon og ginikanan. Kay wa sila mga trabaho. Luoy ang ginikanan, di ba? I want you to know that there's a lot of power in being fully self-sufficient. You can learn to be autonomous while in a relationship.
but it is much easier to develop that skill when you are single. Number 3, kung single ka, syempre why relationship problem? Di man pud tanan in a relationship problematic sa relasyon. Katunong mga nakapartner og toxic o nasulod sa toxic relationship. Mao to'y mga stress kaayo, irritable, na-depress. Pero kung nakakaroon sa healthy relationship, lami ang kinabuhi. But anyone can experience stress, whether single or in a relationship. But being single often comes with fewer stressors than a relationship does. Ngano kaha? Kaya wa man sila gikabalakan sa pagkumit. Wa sila responsibilidad sa laing tao. Number 4, mabuhat nimo imong gusto. Why mo pugong nimo? Basta in a relationship mo gud ka, naay mga buhat nimo sa una nga di na nimo mabuhat karon. Naanay magselos, hangtod mo abot sa panag-away. You are less likely to explore and make friends from different backgrounds. Wala kay panahon para makagstorya sa ubang tao. Being single means you can focus much more on your friendships and creating better bonds overall. And you will also be more willing to focus on maintaining those connections. Staying single can be the perfect option for many mature individuals. You should not feel pressured to enter a relationship just because that's the social norm. It's up to you what you do with your life and what direction you want to take. If the benefits of being single appeal to you much more than a relationship ever could, your preference is perfectly valid.